Hello guys, madsong gabi na tang tanan. Madsong gabi ini yung tanan guys. Saud kog tubig, lamong ni agas. As Jesus gabi eh. Ni agas man so nagsaud ko daan kay madso nang di ako mga lawon og bakod. Anang kapuza ng mga lawon tag bakod ag stress. Di to og balik. Ito na guys, ni agas man so nagsaud ko. So, tas-tas ag tugon na ba. Nanood ko guys kay munso na namin pundong tubig ay magamit din sa bahay. Boy, naman ko Lord. So na dyan na kumbati ang mga kuyas no nangatog na si Liakim na tog na pod. Kalit pag burn out uy. Ano guys, puno na kong planggana balde kapag planggana dari kari ang ipang sidlan kay gamit na gamit ka tug tubig dari sa bahay labi na ato CR naglisid ko guys tubig kay Ginoo ko mo di kinahanglan na dari sa bahay. Sa Japan po guys alas 10 pa po sa gabi eh ang kamanda ng tug na ko pitong po ni mapuno mga galon may balde o katong balde CR alam mo tong ibutang dari padadsungas mga kuyas ugma. Yan guys kasag-kasagot ang taon pag tubig amat yan so yan na guys nangapuno na dyan ang ipang sawaran may planggana balde so karang mga galon ugma na na guys ang mga kuyas rada na mga hakot. Salamat sa Ginoo nga puno na yung taon. Thank you Lord. Tutuog na ko ron. Nagsirna na to guys. Sasaring puno ko kay sayang. Labong ihagas. Gamma drum kay isadlan. Mga drum mga dakag isadlan og noog. Kay mo lagi itong tagamides. Pagbagzo. Hurot o pangabasa among mga noog. So harap pa itong harap itong pangitag sadlan ng itong mga noog. Dato kaya sadlan og tubig. Madyo naman to. Ni agas guys na hinahinay ragod pag tubig pamadyo na naman dyan bud sa ni agas ron yung labay na labay first trip yung labay nag first trip dari guys ito kasi na ko ron kay gabi na hapit na alas 11 yan na naman last na naman rin. Oh, salamat sa Ginoo kay ning agas in town log sa Zo. Okay, ganso. So, kana guys. Tog na si Akech. Right, muna ko panahon guys. So, tulog time na. Alas 11 nas. Kagabi na. So, itog na ko guys. Alamin na kaso itog. A few moments later. Good morning guys. Gabi na kagawan na sa mga salamat ka do Lord kaning uwan. Kaya pila pa ka adlaw nagsigig init. Kuya, so wala problema ka mang tubig gabi guys. Kaya nagsawad mo kudaan. Nakaroon ng agas ko ng kuya. Hinahinay. So to anak ra sila ligo diha. Ano man ipagutasan mo no? Pangutasan na kamong mga alaga guys, tiya. Sige na katong atong. Karon tataed. Magluto sa kusod as mga chikiting. Luto sa kusod nila guys. Sabay sedaan na ni mga kuyas oy. Mo tiniha ka kuan ni nga ni bang maganahan na sa pasaga. Mga kabataan. Basta matak ako gining ag.
Kupot-kupot in taon silang duha guys. Kaya langan magkubakod. Asing kung kapin ako nakabakod. Alas 10 na mag alas 11 na magkugabi nakatuog. Adyo gani kining agas gabi. So nakapanaw jud ko daan. Salamat sa Ginoo. Unja. Huwag pa ko nakapanaw dato guys. Matanap ko dato alas 3, alas 2. Diretso na yung ano ko itog. Ano ko. Kaludas lawas na yung watay tarong tog. Ay, sakit na nga. Tup-tup rin ang binangag. Ay, magdangag sa kadyo kay lami man agluto na ning kahoy. Lami ay gidang result sa luto ba. Wala mga kaldero guys. Kaya pa na makiskis eh. Di pa magkuka panguan lagi. Wala na panghiluan na guys. Okay. Importante mahinluan agsuod. Si Kuya Ken ngayon guys, sa naligo. Alas 5 pa naligo na. Manay sa gilis. Very good ka, Adjo. Paabot na naman taon na sila silang pamahaw. O maluto. Tuan na, nalarga ng mga bata. Dato sila pajong kay nagsig one dari. Sa Adjo sila. Kay naglakaw raman to sila. Kumandas papagabre, pamantaw ng extract panrabaho. So tuan na, salamat sa Ginoo nang larga na yung taon ang mga kuyas padong sa eskwelahan. Sa Diyos sila mo larga karon guys, alas 6 pa, alas 6 media, larga na. Eh, makuha raman nga tong 30 minutes siguro bakladyon. Sinkin mo medyo distansya, kay unahan pa mas high school, tapos unahan bakladyon. Kumunang sa Diyos gazid. Pwede pwede nga mo larga na rin alas 7, kay malate na, inigabot kay 7:30. Manood naman 7:45 man siguro panood nila napasadyohon jud sila na og larga arong taon di mga late ang mga estudyante. So karon taad pud guys hanang ligos Eliya kay salamat sa Ginoo naman mo kuan nagisang hilanat hanang aliguon kay exam ni ja karong adlaw guys Miyerkules mo agi jahang schedule karong adlaw Wednesday. So dali kay sa tataad maligo tataan na liguon guys kay alas 6 pa umpod. Nagdala mamuha ng ubo. So, karon tataad guys, hapon ning hatod si Kimyat ato sa school. Nahinay lang maguglakaw. School na gamang basing gamatoy di ah. Ang mga batang gagmatoy, mato na sa eskwelahan. Kay larong exam. Hindi lagi magdaganda-ganda oy. Daplin! Padaplin mga motor kay waging mga bata. Nagbazing gamatoy ni sirit na. Paghinay ha. Li sapod. Tagrabing kugihan naman baklay kumbate. Sapod. Di lagi magdagandagan. Anak kugihan na nagbaklay mga chikiting. Pantay bitog di mga unor. Bitaw. Balag di mga honor guys, basta kay nay nasabtan sa eskwelahan. Ilang makuhang kuan ba? Ilang masabtas ilang mga leksyon. Kasi ni hatad ni Eliya ron guys. Kami Jamila to. Eliya, what sa day kay lapok diha day? Padaplin ginuko na 'yung motor. Lujaw kadag pajong ginuko. Kato, tusun na dito ka dali. Paghinay ha. Oh, ginukuguan. Hinggara ang paguan, oy. Si only girl. Isa. Mga laki mo isang kauban. Di, siya una mo suot. Ay, tadali ta. Banan ka ng mama. Darakos. Tulong, diri ra talong. Wah, hala, nakalimutan na hagi mong kuanday. Naba kay folder ni Rachel. Dali. Parang ibiling kay ginuko. Anong lapo ka sa gianan. Mag-exam tayo sa isang One-on-one day ka ng teacher, be. One-on-one day mo teacher ron. Kamuran dos teacher na ni, kaya mag-exam mong duhan. Sa si Gia na pod o katong yung isa ka classmate. No? O, dyan taong yes, gadagandagan kay bunag kag-uwan. Huwag may kakuan o pajong kay to. Gidalagis mga kuyas. Mga pajong kay duharang mga kabuo kag-usa. Diha to'y amang usa nga. Kuan dito sa bay, nawa man dito sa pantaw na mag-ibutang. Siksihas ang batang gamatoy. Oy. Okay. Okay. Very good. May sus kinukubo. Mag-exam mo teacher ha. Okay? Minaw dyan teacher kaya rong kamao. Lia? Yan na guys. Dahil naman sa eskwelahan ni Kimiyat.
So exam na ni Kimiyat karon si Jamoy una examan sa isang teacher. One-on-one sila ron. One-on-one mo si teacher. Okay. Karong adlaw tulo sila ka buok. Kimiyat mo kinaunhan ni exam karon. Bakit na yung uwan mo? Kapit na ang gaman. Nani bunot maguwan no ara pagi pajong ko. Ligo ka sa kudan ni. Morning. Isa-isa? Sisa say unahan ron. Ato naman sa kuan. Tulo sila karon. Ay, gino ko gihubak ng kasang banjo sa Ilia guys kay si Ubo. Nakainom naman ta ni siyang tambaw. Sige mo gyapon ng Ubo. Wa ko kay ila sa una ma sa dapitang eskulahan atong Okay na? katong mandian nila kuya. Madusan sa kaya pa sila buknawan ba? Mandihan. Wagon yung bahang. Yung bahang. Basa lang sila kajaki. Lain mong gudning kuan guys. Mama, Uy. mabasa ko na Makahukoy ni. mama, basa ko na naman dyan na dyan to. Okay. Mama, ito dyan. Wala na. Kana ihap la. 1. Hindi, wala na yung apil. Ay na uy. Ay na. 1, 2, 3, 4, 5. So, na sila yung first aid dari guys. First aid box. So, very good ka adyo. Kasi di ako. Ilang banjo, sa ilahang Kasi ako mga tambaw dari. In case og na yung mga kuan ang mga bata ba. Darata dali. Nasayat. Ito ka sa mong baby. Ikaw ra dani. Good luck Kimiyat. Ara ko dari huwat sa gawas. Yeah. Good luck. Dara dari huwat sa gawas guys kay arong matulin sila dito. Seryoso ka sa Kimiyat. Manag isang exam. Very good. Kamao ka. Uy. Good ka. So kay kamao ko sa guys. Naman nag-exam ni Kimiyat. Aram dali aram man dai ka adyo. Di ko mga 1 hour or 2 hours. Sabi ko, ni ba? Di ko buhang oras. Paano kasi parang nagsuot? Uy, so sino hibak napa may uwan. Di ka pa pwede. Kita Good luck. Malas niya. Kamusta man naging mo exam? Hindi mo nila nga namin kayo niya. Kamusta man? Sa June? Color and the shape. Good luck, Jian. Si teacher. Uy, mubayad sa detong teacher. Ginupo. Katakabayan ko manag-exam. Oh, manag-exam. So, pa ko kahatag sa ilang kuan. Kanang na ay... Kim. Lagig. Isang ubo. Uso mo po drum. Na naman si Jay tambalo pa magyapon mo ha. Piang kasi ko ag isa sa piang hani ba? Panhot si rong isang piang. Snack natin. Mubayad sa dai ko guys sa kalimot ko. Ginuo ko. Naman dai sila kuan 250 kada exam kay 1,000 man nagihang whole year dari. So automatic ka so gamang nag-exam na sa Junra. Sa may imong nahinumduman nga kanang kuan nga gi-exam din Jun. Color ako. Color dyan sa paman uban. Number, hindi ka ng pangalan, sukat na baba. Ay, okay ka, Jo. Mo dito ito yung mga praktisan dito sa bahay. Kaya dyan, nagpatudlo sila nagsuwat o mga number. Galing naman kayo, mawas linya. Magtabingi. At least, sumana siya guys. So, at itong tanawang ko, nag-result sa isang first examination. Isang exam. So, gala, biga mga Kimiyat. Uy! Ba nakagawa, no? May padzong. Maligo, dyan nila ni Ron. Si Leah ka naligo naman. Agapo, ako'y ligo. Ligo, sa kuda ni Ron. Manguli na may guys. Tuwa na ning una na agbadzing gamay. Yung sirit naglakaw.
Ako dali kay hinahinay ra man kog lakang. Hinahinay ra ko sang lakaw kay delikado mo. Linday, kanay motor day. Pag hinay karon di mo mga buling. Hinay. Dali na mi kay man hilag exam. Dali ra man day ilag exam. Ang pangutanas kim-kim og sa zona ba? Yung sa zona ko no. Hey, color ako no si jang ato koloran. Ja buhan ni patoy uban numbers ba to? Suwat ko na sa jangan. Ay ko sahos. Ay ko sahos mo na. Tala na. Oh. Abi ko gani, sidling des batong ko sahos. Oh, nanay. Dong na may uli guys. Salamat sa Ginoo kay human nag-exam nila. Dagan-dagan day adto lagi kadagan kanta madamag ka. Bijaan na mis mga kabataan Di lagi magdagan kay madamag sa muda ng kabatuan. Ginoo ra ba jud ka karap rod nagkarabag bato. Suga ko nung nanay guys ako sahos. Kusahos. Guys, na kusahos guys ka ilaba mo na ng kusahusahan ina. Kusahos wakwak. Bitaw. Kuan ra na guys. Batong sidling nilas nanay. Guys, dan Miss Vice kimyat. Tapos kimyat na tumatog sa dudanan. Nagako to sa ako to sa taas. Pahuway sa ako guys. Kaya marunong mo kumang panglipeng uy. Surong uy tarong tog ini kagabi iba. Dali mata. Kaya unja inig matam. Tanda ko mga kanding to tos unahan. Pahuway sa ako guys. Pagka na day la. Day. Dali na. Nung supas kim-kim sa biskwit. Nagkaan ng biskwit ng bataan niya. Diyan tatagad mo kaan ko no. Paway sa ko karedyo. Sa kustaas mo. Higda. Paway sa ta guys. Kay lawas ray puna na ta. Diba? Naning kalibutan na. Yes no. Guys. Paway sa person guys. Ligad sa karedyo. Okay. Makalipang ning way tarang tog. Yung mata lagi ang daning among tubig nga di mo agas og adlaw. Kadlawon mo iagas sa asahay pa jud. Di pa jud mo agas. So gabi nakagas gabi mga alas 10 sugod hantod alas 11. Pait ning mo agas guys og tagkadlawon kay putol atang tog. Sa galaman importante manggagaso dari tubig sa bahay guys kay gamit ka adto. Labi na sa pang CR. Aga mo labhanan. Sinanay ray bahala na to guys. Bawas sa oras kada kaya na may katog. Bawas sa tog.